kahulugan sa Pasko nagpadayon diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagbasa sa atong unang adlaw human gyud sa pagbunyag sa atong Ginoo sa katapusang adlaw sa Pasko. Ang tema mao ang pagtawag sa unang mga disipulo. Ug sa ilang pagtawag sa atong Ginoo, nagbuhat sila sa ilang inadlaw-adlaw nga mga buhat. Unsa man ang pagpamukot ug ang pagpangisda. Karon gitawag si Samuel diha sa iyang kinabuhi kay nganuman pinangayo man sa si Samuel o gihalad siya sa iyang ginikanan ngadto kang Eli aron mga lagad sa simbahan. O kay wala pa man siya makaila o makasinati sa Ginoo, niadtong gabi una gitawag siya mismo sa Dios. O kung sa ato patong panahon ron, mudagan-dagan tingay mo, nya mo adto rin mo na ako nga, Dre, naa may tingog, basig ungo. Iingon ninyo na ko, mayon ko, managan tang duha. Di ba nga? Managan talawan day portas bukan day kay puro. Pero ingaan ang paagiha. And yet, si Eli usab hinay-hinay nga nakasabot nga, gitawag, this was the time when God would directly speak to them. And yet, karon mo kini ang ato ang hagit isip Kristohanon. Ang atong hagit sa Pasko nagsugod pa lang. Mao na atong balik-balikon nga pahinumdum kanato. Nga ang atong kasaulugan, lingaw kaayo, bisan pag naudit. Or gani, pag udit, portigyo na itong panangpit sa tanang mga santo. Sala, grabe yung panangpit. Pag human sa bagyo, nalipay tang natay kinabuhi. Buhi pa ta, bahalag na nga guba ang atong mga atop. Unya, bahalag na dito sa amo, di uli man ko gahapon, dito yun ay nasunugan sa ubos. Wala lang may mulahos. Pero na ang nahitabo di ay, ang nalupa di nga to sa ubos mo, nang ang kayo, wa mo saka. Kaya kung naibabaw pa to, dul-duol yun sa amo ang sunog, dakog yun kayo, niya 150 ka mga balay. Nakamisa pa yun ko sa kapilya dito, kay utnay man na diha ang dapita, nakamisa ko. Pero nasunugan sab. Unya, diha sa pagi, ang sugod na ba kuno, na nagluto, nagkandila. Pag human, natumba di kuno, unya, wahibaw inaabatoy butane, sila ra ang nagsaba, naghakot pagtubig aron nilang paungon. Wa na lang gid mo syagit og pangaytabang kay kung nisyagit pa to sila, kinsa gyud mo tabang og paong sa kayo. Sila ra ug na ni tibuok na gyud noong dapit. And yet di na mo akong wali ang akong punto, ang punot dulo sa akong wali nga di sa tong adlaw-adlaw kinabuhi gihagit kita karon nga ni pick up na ta, ni bangon na taga may saudit, malimot na tas Ginoo, kaya wa naman ta iampo kayo, di ba? Malimot na ta. Or mana ang party, mana ang Christmas party, mana exchanging gift, ay di na kay kumuduol simbahan, ano yun, makitang katag, kay diha sa pagpangalagad, makita ba baga kayo ing Pasko, padong pista, ano, di ba? Atong kasinatian, choir, mga lagad, uban, ikuman, mga wa naman, mubalik naman sa naig pista na padong, mao kini ang matuon nga hagit sa atong kinabuhi karon. Sama sa akong pagkapari, sama sa inyong pagkristiyanos, sama sa inyong pagkaminyo mga banag asawa. Ang lami ra diana, ang honeymoon ra, hinighuman pulaan na dayon, di ba? Kada adlaw gyud ani nimong puy-an, kada adlaw nimo higugmaon nimong pamilya, kada adlaw inig mata nimo, mausab ka na diya sa atong relasyon sa Dios. Ang ordinaryo natong kinabuhi dili ordinaryo og sayon. Ngano man, diha man nato makita ang hagit nga inigbalik na niya sa kuryente, balik na sa computer, nindot niro nalipay kay ko daghang batanon, daghang sang mga altar servers. Asa ra niya ni balik sa kuryente makita pabataan ni nila, magduwa na nigbalik og ML. Sorry. Ay paninood ri, bahala na. Pero mao ka na matuod. Importante kay kini nga patulunan dili lang ninyo. Mao kini ang hagit sa tubag Kristiyanos matag adlaw. Kay karon atong nabati si Kristo, diya sa iyang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Diin iyang gituman ang kasuguan ug ang kabubuton samahan nganong nahiabot siya nini dinhi ning kalibutan na siyang pag-ayo sa masakiton, sa iyang pag-abay, pag-uban kanato sa iya atong panaw sa paghatag og bili sa kinabuhi. Pero bisan pa man di ay siyang kabisi, unsay pinakaimportante niyong nabati diha sa pagsalop sa adlaw gidala sa mga tao, pero unsay nahitabo kaadlawon pa gani mibangon na si Jesus ug milakaw, migawas siya ug miadto sa dapit nga awaaw o nag-ampo. Sa atong adlaw kinabuhi, di yun nato pwede mahimong rason. Nga di ko kasimba nga naman, busy ko. Nga bitaw, ngilngig na kayo, nindot ang panahon, magkahangin-hangin na, pero man kayo natong doos Ginoo. Iguman busy na sad ko. Nga mo na rason, nga kita gihagit karon nga doon na giday panahon. There's a time for everything. A time to rejoice, a time to party, a time to greet, but there's also a time to pray. Umaw ka na ang atong puy-an matag adlaw nga sa atong pagkaparokya, sa atong pagpadayon nga pagtukod sa balay lampuanan, basi daig langawon na atong simbahan, dako niya kayo niya, wa gyud manimba.
kaluoy, may paglukuton niya igbalhin ako, dadon ako. Kung ingana man giday nga magmingaw ang atong simbahan. Pero karon pa lang daan, ani kamo misanong padayon tang usanong matag adlaw bisag usahay dag-untas kalaay o kakapoy o sa kabisi. Kay there will always be time for everything. Ug duna say time alang sa pagampo. Amen manindog palihog.